Sa dili madugay, makabato na og Super Health Center ang Mati City ug lupon sa Davao Oriental. Kanya tong weekend, gipangunahan ni Senator Christopher Bongo ang groundbreaking sa construction niini, kuyog sila Governor Corazon Malanyaon ug ubang provincial ug local officials. Ang Super Health Center mas dako kumpara sa typical nga rural health unit kay nagatanyag kini og mga panginahanglanong medikal, lakip na ang specialized health services sa lokal nga level, sama sa outpatient department, laboratory, X-ray, ultrasound, birthing services, diagnostic, pharmacy ug emergency services. Ugaling mahingpit ang proyekto. Daghang residente ang mga serbisyuhan niini, hilabi na sa mga anaa sa lagyong dapit sa lungsod o munisipalidad. Dali na sab alang kanila nga maka-access sa mga healthcare services nga dili na kinahanglan mobiyahe pa sa lagyong ospital. Libre nga idalit sa center ngadto sa katawhan ang mga serbisyo kay ubos kini sa Universal Healthcare Act. Gipunduhan sa Department of Health ang proyekto ubos sa Health Facility Enhancement Program, samtang ang LGU ang moabaga sa maintenance, operasyon ug staffing. Gawa sa Super Health Center nga tukuron sa Mati City ug Lupon, tukuran sab ug ingon niini ang Baganga, Buston, Caraga, Katiil, San Isidro ug Tarragona, Davao Oriental. Mihatag sab si Senator Bongo ug ayuda sa mga residente pinaagi sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Din 500 ka mga residente sa Mati City ug 1,000 ka mga residente sa Lupon ang nakabenipisyo. Kini isip kabahin sa agencies protective services alang ngadto sa mga nagpit-os ug marginalized nga mga miyembro sa katilingban. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.